Charmina! Charmina! Gawas diha! Unsa may problema niya pati ba sa bahan ninyo? Babe, ikaw na istorya, be. Akong 15 mil iuli. Gawas para gud diha abe para makita ni may imong gusto. Unsa gid ay gusto nimo? Oh! Asa man dito ni adto Buknoy? Isod pug mawala ra tog galit. Unya ako di pasangin lanin mo. Buknoy katong Gcash na to ha. Ipalit baya to natog bugas. Giskater to nimo no. Unsa scatter? Kabalo man ko nga pang grocery na to. Butbuton na baya kag naong buanga ka ha? Grabe naman ka, babe. Kabalo ba ka nga na-issue ang Gcash ron? Unsay issue? Ang ako Buknoy nga mabalik ang akong kwarta kasabot ka? 15 mil kay to ha. Giwaldas ra nimo. Da, may pakabut-buot. Wa, magita bisig piso dari. Ultimo brief, babe. Buslot ni. Tanawa. Nag-awa oh. Nag-away na po daw sa Gcash na po, di ba? Grabe naman ka, babe. Ako na may pasangin lanin mo. Kay ikaw man gyud kay sugaron kay kadako. Ay, scatter tingali ni Buknoy ang kwarta nila sa Gcash. Di makaayo na scatter, bay. Ay, Sarah, good babe. Anong ako magigdutan mo nga mga wa ng Gcash mo? Kaya ikaw na may gadadaan ng cellphone. Oh, ako'y nagdala sa cellphone pero kabalo ka sa password. Og isa pa, naong kay kagwarta. Naong ako kwarta. Pero di ko na og Gcash. Mas gwapo po ka ng tagias Gcash. Layas dire. Ayaw balik dire og dito mabalik akong Gcash ha. Wala, sige mo layas ko. Idulog ng Gcash ni mo. Kaya manguhit man na. Get lost. Isay gahay dire. Insay kawatang Gcash dali. Panggawas mo, kanadamay ko. Ga! Isugang, Sarge, oh! Panggawas yun mo. Gahay mo. Sarge! Kalma lang! Sa'yo pa kayo! Ay, kuging nagkamoy ng awat sa Gcash. Gcash? Wala, oy! Wa mo ko Gcash, Sarge! Wa mo ko cellphone! Duda na ako ng kauban ni mo. Niwang na kayo. Tagpilang ba to do? Pre! Nahalata na yun ka, pre! Sarge! Huwag ka ebidensya, Sarge. Tanawa ra. Wa pa ka masambagan, hiwi na. Sarge! Gusto kang makabalokin sa nagkuha sa Gcash? Kinsa, tugan dayon. Sarge! Munsilingan gapon ng umpra! Di makasako nga kuha ko. Og duha ka karton, Sarge. Nga dilata. Katungtuna. Bana-bana na ko, Sarge! Murag 15 mil na! Oo ba? Mao yun. Sakto yun. 15 mil yun ang nawa sa kuha. Sarge! Dali basig mahurot na! Itaw no, salamat kayo. Tagaan na mo ug makuha na ko to. Tre, ang isa ka case, siguro ka. Aw, matik na! Babe! Babe! Oh, nanong nibalik man ka, di ba niingon ako nga dili na kamuli? Kabalo na ko kisa nagkuha sa tong kwarta. Atong silingan ra. Ay kuging na nga si Charmina. Walain, babe. Kay nangumpra gahapon. Kantidad og 15 mil. Ay bullshit himbeh na ah. Tara! Aliya, basig nahurot na. Charmina! Charmina! Gawas diha! Unsa may problema niya pati ba sa bahan ninyo? Babe, ikaw na istorya, babe. Akong 15 mil iuli. Unsay 15 mil? Asa man ko mga huy ana aber? Ay, mga atik pa ka ha. Kagahapon nangumpra ka. 5 kasako nga kuha ko. Napay 2 ka karton nga dilata. Katong tuna. Akong kwintada, babe. Burag 15 mil na. Oh, tanawa ra. Unya mo balibad pa ka? Klaro na kaayo. Gapataka ramog halhal. Ngano, asa man ninawahan yung kwarta? Gihak ni mo yung Gcash. Klaro kayo. Oy, kapobre ba ninyo? Gajikas-jikas mo? PayPal ko, huyo. Yatira. Huyo. Buknoy, kisa ng huyo. Pasabta ko. Kabit na nimo? Abot makakabit. Huwag magkakuha lang huyo. Pasabta ko Buknoy. Mauna imong gisindan sa Gcash no. Tambot na. Kisa na si huyo. Kisa mo yun na. Hoy dam, ayaw pasangin niya akong bana nga nangabit ni huyo ha. Asa akong Gcash? Pagpakog mo, kay mga bugo kay mong duha. Unaw na ha. Graduate ko high school. Oh, bago ra po ko nakagraduate og Biker. Hoy dam, gawas para gud diha abe para makita ni may imong gusto. Unsa gyud ay gusto nimo? Oh. Samo kay mo ako'y pasangin lang yung 15 mil. Oh. Wa na, pre! Nagdumog na! Sarge! Siya taon niya ha. Naari na sa inyo. Nabunog na ko.